Nahimong sayon ang pag-avail sa nagadaiyang serbisyo ang nasinati sa mga katawan sa Barangay Maligaya, Rosario, Agusan del Sur. Tungod gipadool na sa Pulsaga Mining Corporation ang mga serbisyong ilang gikinahanglan. Ani ang report? Laing hugna na usab sa pagpanghatag og mga nagkadaiyang serbisyo ang gihatod sa Pulsaga Mining Corporation, Mindanao Mineral Processing and Refining Foundation Incorporated kon PMFI ngadto sa hilit nga lugar sa Barangay Maligaya, Rosario, Agusan del Sur atol sa gihimong serbisyo karaban og medical mission. Ang maong mga serbisyo gilangkuban kini sa medical consultation, dental services, agricultural support seedlings, legal consultation, eye check-up, basic social services, free haircut o libreng operasyon tuli, free kids sleepers, bloodletting activity, PhilHealth registration, driver's license application o guban pa. Lakip ni ining nakadawat sa libreng serbisyo ang senior citizen nga si Tatay Bonifacio Sarad. Sumala pa niya na himong sayon ang pagpa-check-up niya sa iyang mata tungod sa libreng serbisyong gidala para kanila. Dagang salamat kanila nga nagtabang sa ako hangtod nga nakakita ako karon sa usa lang ka mata. Ang maong kalihukan, katambayayong niini sa Pulsaga Mining Corporation ang opisina ni Senator Bongo ug ang suporta gikan sa local government unit sa Rosario, Agusan del Sur. Tumong niining mapasayon sa mga katawan sa nasangpit ng barangay ang ilang pag-avail sa mga serbisyo nga ilang gikinahanglan nga dili na sila muadto pa sa lagyong lugar nga mugasto pa aron makuha lang ang ilang gustong serbisyo. Ingon ani ang practice nga among gianad karon under sa PMFR kay tungod gusto ni President Raul Villanueva nga matagamtaman sa mga lumlupyo dinhi sa munisipyo sa Rosario, Bunawan ang ingon ani nga services nga dili mahatag sa uban. So kita ang i-perform kay ingon pa nila kung unsay atong mabuhat angay sa katawhan nga ilang matagamtaman gibuhat nato. Maupo ni ang role namo as a mining company ngadto sa ato ang government, no? There are services nga tanaw sa gobyerno lisod maabot tungod sa kakulangon sa oras, kakulangon sa budget, gi-filled in sa maong company as a private mining corporation aron mapaabot ang serbisyo nga libre sa tanang katawhan sa Barangay Maligaya dinhi sa munisipyo sa Rosario. Dako usab nga pagpasalamat ang gipaabot sa amahan sa maong barangay sa inisyatibong gimugna sa Pulsaga Mining Corporation tungod na katagamtam gayod og libreng serbisyo ang iyang barangay constituents. So kalipay gyud nako nga ang akong barangay mo inatili sa Pulsaga Mining Corporation. Ako makita ang akong mga katawhan dinhi nga nanginahanglanon gyud sa inani nga mga programa. Moabot sa 1,000 ka mga benepisyaryo ang nakapahimulos sa maong serbisyong karaban and medical mission og lauman niining laing barangay na usab ang makatagamtam sa maong kalihukan.